Buto ang danlak ang style ay. Sama kita kalangayan ni Ron. Grabe daghanas niyabas ay. Hoy, kamo ha, pag gineneo mahulog mo diha. Sig biyabas na pait-pait man. Atay kinalibang diha dagoy ni gikan. Uy, maba naman kayong adlaw. Nah, hala ka. Patay nabalin baka to ni Badjaw ang kabaw. Nalitsi na dayon. Matay atin sa dagoy na ko. Uy, di ni. Ti, piste. Sa puning agyana ni nga daghan man kay makasabot. Tayas kita Isip. Okay. Marmuman tauan man dagoy ning dalanan ni. Okay. Tulog pa dagoy ko. Uy, Jaw! Okay. Naunsa. Wala na yung adlaw. Oy, ikaw natulog-tulog pa ka na. Imong kabaw dito ron. Dayo nga natong kampay dito. Apan mo gibalin. Ay po, pagpakurat diha. Usa na dayo oras sa dayon. Hapo. Murag hapon na gyud si. Hapon na gyud ay buyaks. Na, mao na. Lagan man kay nga gabi. Di dugay kay kamata adlaw. Ina, ato na tong kabaw nimo dito. Sige, ato na kay napakoy paninglon dito sa atong silingan. Litsi tong silingan nato mangutang di ka huna-una mo bayad. Nakaligid-ligid pa noong ko dito sa bayabasan. Pagdali ay sige gyaya diha. Hapon na gyud ang rat yutos kampay ba. Gusto mo akong sinilas. Mabuang ko ning tinilas ay. Padi lang kayo. Urot na ro kampay na kong kabaw. Buto ang danlak ang style oy. Samot yung tagkalangayan ni Ron. Tisturon kung tinuturon mo ni Buyaks nga gikaw kampay. Sayang may putong kabawa, dako ra ba? Meanwhile, Baw! Ara ka diha. Napatay. Nawala gyud ang kabaw noon. Ikaw ang bumili dito kampay ba? Gago! Tay kasaban jud ko ani style. Ingon guro to ingon ni Buyaks ba? Lagi ikaw kampay. Ha? Nagabaan guro ko ato style.